na ay gisulti ni Kristo nga nag-ingon niining maong chapter sa Gospel of John chapter 3 gahapon. Ningon si Jesus, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan o gihatag niya ang iyang bugtong anak niya. Karon ingon na sa siya dire, ang motuo dunay kinabuhing dayon, ang dili motuo sa anak kaligut-gutan siya sa Dios hangtod sa kahangturan. Kamao sa dening masuko ang Ginoo, no? Nang dunay kausa tong madre nga among gi sungog og maayo porting sukoa niya giingnan sa akong kaubang pare, ter di ra ba na maayong masuko, joke ra man ang amo niya nganong masuko man ka, tubagon bitaw Miss Madre, suko maginang Ginoo pa der. Ay naka-excuse sa siya ato. Pero tinuod bang ang Ginoo masuko? Dili. Kaning kaligut-gutan sa Dios siya hangtod sa kahangturan, ang pasabot ani ibutang siya sa impyerno. Mao nay hinungdan nga duna ta aning nobina sa mga santos. Ganobina ta ni San Vicente Ferrer, kay si San Vicente Ferrer uban sad sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nagpakitag panig-ingnan unsay mahitabo sa motuo sa Ginoo. Kamo nituo ba mo sa Ginoo? Lingay mong tupad ing na nagsigi jud kag tuo ni Kristo. Nya kinsa maning nagtuo ni Kristo sa unang pagbasa, way kukahadlok nga mosangyaw sa pulong sa Ginoo. Kamo og ingnon mo sa inyong silingan, magsige gini kag sulti nga ako nangurakot, patyon tagyud ka. Musulti pa mo nga nangurakot na siya. Ha? Dili. Hadlok eh. Hadlok yun. No? Ang mutrabaho sa kag usa ka kompanya niya, ang imong supervisor nangurakot niya, mingon tug-an niya, di ba? Hurot pa na tanan nimong pamilya. Niya mutug-an pa ka. Labi nagsukit-sukito na ka sa auditor or sa ombudsman. Sultis tinuod unsa jud gibuhat ani niya, giingna nakadaan sulti niya tinuod, di ba? Ikaw ang imong pamilya hurot gyud nagpatay. Saman, sulti pa mo? Ako di kong sulti. Sulti kita basta nituo tas Ginoo. Munang niingon si San Pedro ug ang mga kauban diri sa unang pagbasa, kinahanglan sundo namo ang Ginoo kay amo siyang nakita, amo siyang nadungog, ug karon nahibaw mi nga naglingkod siya sa tuo sa Amahan. Kay kani magong pagtuos Ginoo mga igsoon, lahi ni tuo-tuo. Unsa man ang pagtuos Ginoo nga ang iyang gisulti makapalangit. Langit yun ba? Na konsundo nato ang iyang gisulti malangit ta. Unsa man ang tuo-tuo nga konsundo nato ang iyang gisulti safety ta, secured ta. Mao na ang tuo-tuo. Kana bang lawas ra ba? Uy, manimbat ang San Vicente Ferrer kay milagroso kay na aron maayo ang atong mga sakit. Tuo-tuo na. Mamalit dayon ana mga imahin, mga lana, mga kandila, bisag unsa na lay color, unya ipublishingan dayon kay para ni sa sakit. Tuo-tuo na. Pero mamalit kas mga ribulto, mga lana, mga kandila, tungod kay magpahinumdom na nimo sa pagsunod sa kinabuhi niya ng maong santo
sa pagsunod sa kinabuhi ni Mama Mary kana tinuod ng pagtuo. Pero para pag-secured nimo aron maayo kas imong sakit, napagani uban nga kung kining maong kuluras kandila mo imong paliton ug wa kay uyab kaning kulura ana. Ang presyo ana maoning niya. Kung wa kay trabaho kaning kulura ana. Kung padong ka mo take og board exam kani maong kulura. Para sa kalinaw sa pamilya kining kulura tuo-tuo na. Ay mog tuo ana. Kaya ang tinuod nga pagtuo maugyod ang pagsunod sa gisulti ni Kristo aron makasuod tag langit. Bahala nag mga matay ta, bahala nag mga sakit ta, bahala nagpakauwawan ta, bahala nag-isalikway tas tanan. Bahala nagbapobre ta. Dili kay pagpangwarta. Ako man ko'y gidagkutan kandila para pagbaligyag slat. Ang ako ra gyung gilaoman nga nagsunod ko sa gustos Ginoo nga mamaligya gyud slat bahalag uwaw na kaistanan. Kay siguro gyud ko nga kinsa tong mopalit og slat kanunay malipayon. Sige lingiyay mong tupad. Ing na pila na napalit ni mong slat. Di gani na mutubag kusmod nagnaong wa na kapalit, wa ginakapalit. Pasabot mo nang wa na siya kalipay, pero tanawa nang nipalit og slat, di ba inig pangutanan, palit ako yun, usa ka slat. Isang day mong pangita, labandira ra ko ana ako ginang gitiguman. Habal-habal driver ako ginang gitiguman kay ako ginang gusto nga mo palit yung kog slat. Hingkay ikaw, imong pila may imong napalit. Nakapalit na kog mga 3,000 ka slats. Uy, kadaghan god. Ano man na? Akong gibaligya, akong yuta, kay akong gipalit sa slat. Ano? Ninduta ka paminaon. Kana mo'y malipayon kayo. So mga igsuon, ang ato rong pahinungdan ining atong nobina usab ang atong mga online parishioners sa whole Asian countries. So kamong mga online parishioners dinhi sa nasod sa Asia, magampo ta karon ni San Vicente Ferrer, kamo mo'y bubuan, kamo'y among tawgon og online parishioners o online pilgrims. Niya ugma pohon ato sang by continent lang ba? By continent ang mga places po dito sa North America. Siya ro di ni sila langit. Salamat kayo. Kay tungod ni ini atong napakita ang atong pagtuo. Way ko kahadlok nga mo sangyaw. Way ko kahadlok nga mo barog sa kamatuoran nga gisulti ni Kristo. Nabitay ni ingon ako, Pader, pwedeng muhunong na lang ka ng imong siging hisgot anang colors buhok, kanang kilay, kanang kabit-kabit, kanang pangural anang balay, pwede mo na hunongon. Sige, radyo kag balik-balik ana. Kanang parking dihas karsada, anang gamiton ang karsada nga parkingan, pwede kag muhunong. Nakuunya na kumuhunong kung pahunongon ko sa Ginoo. O di ko pahunongon tungod kay nagpadayon ning maong pangabusar nato sa kabubutos Ginoo, di ko muhunong. Basig nanay gahuna-huna diya, di ka muhunong, pahunongon ti ka. Okay ra pod, pahunongon ko, okay ra pod. Inyog yung pugson, pero og di gyud mapugos, og di gyud pugson, di sa kumuhunong gawas og ingnon ko sa Ginoo. Pader, wala na may na marking sa karsada, hunongan na lang nagyaw-yaw. Wala na may nagpa-colors buhok, hunongan na lang nagyaw-yaw. Wala na may nagkabit-kabit, hunongan na lang nagyaw-yaw. Wala na may gasigig paputi ang mga naong nga brown, hunongan na lang nagyaw-yaw. Wala na may nagsigi og puyo-puyo, wala na nagsigig tinukhangay nga way mga kasal, hunongan na lang nagyaw-yaw.
Wala na may nag-away tungod anang utang, siging kinihaay tungod anang utang, hunungan nila nagyaw-yaw. Aka na maingon ko, yes Lord, obedient ko ta. Wa naman kay project pa dir, ay nalag pamaligyag slot. Sus, okay kayo. Nga na pa man atong kumbinto, himuonon pa man, sige yung baligyag slots. Nga kamusang mamalit, ayaw sag hunong og palit. Di man kay tadaghan ang namalit, pero nasa uban nga padong pang mupalit. So ato lang silang dasigon. So mga igsuon, atong pasalamatan ang Ginoo ining tanang grasya, apan labaw sa tanan, mutuo ta nga kita agianan usab sa grasya ngadto sa uban. Sama ni San Vicente Ferrer nga agianan sad siya sa mga grasyas Ginoo. Ato yung buhion og ipatunhay ang tinuod nga pagtuo. Manindog ta